Mga nanay nga niya din ni karon, mga tatay nga niya din ni karon, magpanuntang. Kada Domingo, atong himuo, matraffic ang ato simbahan. Sa may na-traffic ron, mga buwangan man. Mga tatay nga niya din ni karon, nga hilig kay manok, ayaw sa panabong. Unaha ang Ginoo. Amen? Usahay ang mga asawa, magsilos in town. Dili sa silingan, sa manok. Kaya ang manok, natutuan og nahapuhap. Ang asawa in town, wa matutu eh. Imagine na ka ang manok, gikasungo nga tos kuko, gitutuan. Ang asawa in town, ang hinuktok. Alas 5 pas kadlaw, ano asawa, paito eh, may pang manok, natutuan. Ako ini, wa jud mapuhap. Kung sa gibuhat sa asawa, nikalit lag singgit ang asawa. Ngayon po mo sa gisingit sa asawa, tuktugao. Nagminanok na lang in taon ang asawa. Kay magpatutho lagi po siya. Magpahapuhapod siya. Mga bana, pumututho mos manok, unahag tutho. Aron di ito na mutuktuga. Kaluoy siya yung asawa, naghimo na, nagminanok na in town. So kung maayo mo gam sa inyong manok, unahan nyo gam ang inyong asawa. Amen? Ang lisod ani, kung ang inyong manok, doon ay vitamins. Ang nagpatuka sa manok, way vitamins. Nya tarong ka, ana. Kung ang inyong manok, doon ay vitamins, labaw na ka. Multivitamins, imo ha. Ang imong manok, doon ay pakondisyon. Imong anak, way kondisyon. Malnourished. Asa may pinakapinangga nimo, imong manok, imong anak. Usahay, mas pinangga pa ang manok kaysa anak. Yan katiguang nimo, di sa kagbagmahay. Kaya asa ka papuyo si mga anak, adto sa tangkal. Pag-reunion na mo, kay mas taas pa kag panahon sa imong manok. Asa may dako, imong o ang os manok? Hoy. Asa may dako, imong o ang os manok? Daghan karon na ulipon sa gamay nga o. Tinuod dili. Una nga, kinahanglan ang atong dakong gugma ato ni Kristo. Tanawa dito sa buwangan, kinintos, libo-libo, manggawas. Natuan yung mga tawahan na, oy. At tinoo dili. Naghinuktok intaws ninoy. Sige rin kugsulod sa buwangan, oy. Wadyo kasimba si ninoy. Una nga, balik ta, katawhan sa Diyos, grabe, ang gugma sa Ginoo kanato. Amen? O kining gugma sa Ginoo nga gisuwat ni St. John, nga niya nato, mo ni gusto niya nga isangyaw natong tanan. Mo nang sa unang pagbasa, ningon dinhi, busa miukom ang mga kadagkuan o pangulong pari sa mga Hudeo, mga Saduceo, tungod sa kasina, nga ilang dakpon ang mga apostoles o ilang bilang guon. Apain niadtong gabiuna, o sa kaanghel sa Ginoo, miabli sa mga pultahan sa bilangguan o gipagula ang mga apostoles. Kiyawa, no? Gipriso na sila. Pagkagabi, giablihan sila sa mga anghel. Wow. Sus, pinangga kita sa Ginoo. Doon na patay mga alagad. Oh, kung doon na tayo bodyguard, doon na po tayo soul guard. Ang atong mga anghel. Grabe, no? Tungod sa gugmas Ginoo nimo, gipadaan pa jud kag anghel. Mabita na madisgrasya ng uban nga di manimba kay ang anghel mo simba man. Ni ikaw mo simba. Nakisa na may guard di mo.
Unahon dyan ako ning kuan, mag-overtime ko. Mo nang daghang madisgrasya. Kaya ang mga anghel ninyo musimba man naguna. Kaya ang ilang kusog nagikan man sa Ginoo. Ya, nangaluya na ninyong anghel ron. Ano man, wa man kay simba. Saan ako pagtabang ani man nakusgan man tong usa ka anghel. Anghel nga itom. Birambong anghel sa itom. Ayaw jug simba ha. Ayaw simba ay tuon ng pariana. Daghan nagbadji ng pariana. Mahungong po anghel nga itom, lucky pod. Dagas meringhay na. Ay nagsimba na. Mingon po ang anghel sa itom, ayaw simba kay way ayo ng paria. Tinoo dili. Kung sa may buhaton nimo, adi na ko simba dia. Sus, kailalang mo ng paria nagmisa na ano, di ko mo simba. Asa naman kasimba? Adto nakaspikas parokya. Meaning ana ang imong gianha di ay dili si Kristo. Ang imong gianha tao, ang pari. Amen. Dili ka kauyon sa pari or kauyon ka sa pari, magpabilin ka sa imong parokya. Ngano man, dili pari ang ato gisimba, dili pari ang atong gianhi, kundili ang pan sa kinabuhi nga mao si Kristo. Maunay mga Katoliko nga hinog. Katong Katoliko nga balhin-balhig parokya nga ni agani karon nagpa-prunsit pa. Why tinud-anay father? Maunang mga Katoliko nga hilaw na hinog pero ahat. Mabawg lubot, pilian, no, luodan. Uy, unsa na mga Katoliko ha? Hilaw. Pero imong alagaran ang simbahan bisag kinsa pa ang pari nga ma-assign sa atong parokya, the more ka mahigugma sa simbahan, way pili. Bisan kinsang pari nga moabot sa to parokya, dubli imong pag-alagad, dubli imong pagrespeto, dubli imong pagpangga, dubli imong pagmahal, madasig ang atong kaparian. Amen? Ato-ato ra niya, ayaw ninyo libaka. Mga choir. Mga liktor. Mga minister. No? Dasigan ninyo, dublihan ninyo ang pag-amuma o pagrespeto o pagmahal sama sa pari nga inyong nauyunan. Amen? Yatiman ini, mudubli ang iyang kadasig. Daghan gud mo. Tabangan ninyong bangka ang pari, tabangan ninyong alaga ang pari, tabangan ninyo, sus, di na mo balhin. Di na nang kumabalhin because parokya. Dili man ako makalimtan ang akong mga parokyano. Kasi rin po nung panglibak, daghan pong grupo ni Marites. Nagkuyo, nagtapad pag si Mirasol. No? Nga sigsul-sul. No? Guba ato simbahan niya na. Unang nga, mag-reflect kita sa gugma sa Ginoo. Sa 1 Pedro 4:8, ningon si San Pedro, ang tinuod niya gugma, nagtabon sa daghang kasalanan. Ang tinuod niya gugma, di mo tanaw sa sala. Ang tinuod niya gugma, kanunay, way limit ang iyang pagsabot. Ang wa may gugma, sirag pangita sa awa ka mahigugmaan na. No. Ang tinuod niya gugma di ay magtabon, cover multitude of sins. Grabe din, no? Masa itong tinuod gugma? Di mo tanaw sa sayo. Punang sa ritual na to karon, di ba sa
Tanawa god, akong basahon niya, nindot kay ning ritual sa simbahan. Ningon dinhi nang during consecration. Mingon ang pari sa akong tanawon. Ayaw tanawa ang among mga sala. Labi na. Yan siya matagtanaw sa. Yan nagmisa na to karon akong sa. Akong sa. Akong dakong sala. Di ba? Nag-abot na doon sa simbahan, imong sa, imo, ayaw na pagkuan ha, ayaw na paglimod ha, imo dyan ikaw dyan nakaingon, ini, mangitatag i-blame. Tinoo, dili, ikaw dyan angay basulon, ani. Nga, nagkilom-hilom po ng sa utro po ka. At tinoo, dili, ang tinuod niya gugma di ay, covers multitude of sins. Munang mingon ang pari, Ginoo ay tanawa ang among mga sala. Grabe no? Kay nian ni siya dili aron pagsilot kanato kundili aron pagluwas natong tanan. Nana sa ritual sa simbahan ha? Ayaw tanawa ang among mga sala. Asam to dapit ha akong i-review ha. Ani sa before consecration, indot kayo ang isulti sa simbahan. Na aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan niningpain sa kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang og moalagad kanimo. Nya motubag ta sa usa sa tong mga tubag, kaluy-i kami. Kaluy-i kami. Kaluy-i kami. Una nga, di ta mawad-an sa atong paglaom. Diba? Mingon ang pari, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Sa tubag ninyo. Pamulong lamang mamaayo, dili ako angay nga modawat kanimo, apan ning pamulong lamang mamaayo ako. Ayaw tan-awa ang among mga sala, no? Tungod sa gugma na sa Ginoo kanatong tanan. Kunang kita nga ni adin ni karon, the more ta makasala, the more ta magpaduol sa iyaha. Kaya sa maestra pa na, kung naglisod jud ka sa exam, igo-igo ra jud na sira kag kataga kanya kada adlaw pug ka mo eskwela, yambutan kay ka, mo sa man ang maestra. Maluoy nimo no. Yung exam zero gapon. No? Kugihan mo kayo. Si magtabang sa maestra, mingon siya nga bisag bugo kay ning estudyantha, oy. Ang sa may ibutang sa grado, 71 unta to, yabutan man. 75 na lang ni. Liningkuran. Nakadungog mo ng terms mo, liningkuran. No, kung wa pa'y liningkuran, bagsak yun. Una nga, bugo pa ka, di pa ka musod sa klase, wa kay nilingkuran. Bagsak juga. In like manner, ang redeeming factor na to, the more makasata, the more muduol ta sa sakramento. Amen? Diha sa iyang sakramento, atong matagamtam ang gugma nga way sukod. Gugma ni Kristo nga way utlanan
gugma ni Kristo nga way katapusan. Bisan unsa pakadako imong sala, Isaias 1:18. Bisan unsa ka ito mangimong sala, duol kamo kanako, ug papution ko kamo sama kaputi sa balhibo sa karnero. Grabe, no? Unsa may nahitabo nato? Disilutan naman nato to kagalingon, pinaagi sa dili pagduol sa kahayag. Kana din nila kaganahan mo simba, di na kaganahan mangumpisal, silot na di ay na. Sa giingos Ebanghelyo ron, basahon ako ha. Og kini mao ang silot. Unsay silot? Ang kahayag mianhin na sa kalibutan. Apan gipalabis sa mga tao ang kangit-ngit kaysa kahayag. Nanon tang kahayag? Pero wa ta mo duol sa kahayag. Asa na to maduol ang kahayag? Sa iyang sakramento. Pagkaanindot, si tatay, si nanay, si ate, si kuya, ni duol sa sakramento ni Kristo. Ang umpisal, nidawat sa sakramento sa Eucharistia, pagkaanindot. Mauna ang kahayag nato ni ining kalibutan. O nang ganong gubot imong hunahuna, no kay duol-duol sa sakramento. Unang sugod karon, muduol na ta sa kahayag. Kay ang dili pagduol sa kahayag, maunay pagsilot sa ato kaugalingon. Ganong gisilutan na to, libre na gud ang kahayag. Nabay bayad ang kumpisal? Wala, no? Nabay entrance fee ang simbahan? Ang nightclub, na entrance fee? Ang buwangan, na entrance fee? Mahal kayo ang dalan sa impyerno. Ang diskuhan, doon ay entrance fee? Mahal kaayo ang maimperno. Ikaw pa'y gipabayad, ikaw pa'y sunugon. Uy, ano na ibaw mamong doon ay entrance fee? Sakpan mo. Nibayad na mo sa inyong kalaglagan? O nang karon ay na magduol sa kangit-ngit. Way bayad, way entrance fee ang atong simbahan. Mauni ang tinuod nga kahayag. Ang atong adoration chapel, wa po'y entrance fee. Tinuod dili. Pero gamay ray ni duol. Pagkaanindot, example alasay ang misa dinhi sa buntag. Maabot mo alas 5:30 kay niduol mo sa Santos nga Eucharistia. No? During prayer, imo sang i-disiplina imong kaugalingon. Kining usa ka oras di sa ko modawat og text. Hining usa ka oras di sa ko makig-text. Akong teksan ang Ginoo sa akong tawagan ang ako sang Ginoo, no? Kining akong oras sa pagsimba, ako ning ihalad sa Ginoo. Sabi, no? Kung mo adto ka sa Adoration Chapel, magampo ka didto. Yatiman ini makabaton kag kahayag. Usa man ang kahayag, munay enlightenment, guidance, and inspiration. Walang imong mga problema, relax ra kay ka, no? Akong bana nahubog, no kaluoy sa ko bana, no. Ya imo nagipaypayan dito, no kaluoy sa kong bana. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Unya na konsensya imong bana kay alas 3 na. Sige ka pagpaypay. La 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 la. Natandog ang imong bana, no? Wa man nimo kasabi, no? Dubli na ang grasya, dubli na ang pasensya, dubli na ang bertud sa Ginoo nga naa nimo. Kini the more jud nako higugmaon kay kuwang nis pagpangga, mauning naghubog-hubog na
paghubog-hubog pa dito, darling. Ni ara ko, mukanta ni mo, la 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 la, la la la. Ya, kisan din mong agtang. Kaluoy sa akong darling, no? Napalibian, nag-inom, no? Yan, kuan mo, mugakos ba ni mo, kaya nahubog na, nagsuka man, no? Hala, nagduay, no? Kaluoy, nagduay. Kabantay mo, mausab ka. Dili imong bana may nausab, ikaw mismo. Nidubli na imong pasensya. Nidubli na ang imong pagpaubos. Dili na ang pagkahiubos. Amen? Kita po ka sa imong anak nga tulo na'y bata, lain-lain ang amahan. Pagkaluoy sa kong anak, nangita taon siya forever. Pero pa dyan siya kakita og forever. No? Ani ako, anak, andam, mugakos sa imuha. Anak, wa mausab ako pagtagad nimo, nanay ko nimo, gidawat ko ikaw, bisan unsa ka. Matug ang imong anak nga, upat na ang anak, lain-laig amahan, imo na po, la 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 la. La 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 la. Kanuman, full of energy na ka, mo alagad sa usag-usag. Kanuman, authentic love cover all sins. Ruwa ta kabantay, ana, sir mata. Naubog na sa ka? Ang tanawa, nagsuka na po ka. Tila ina imong lawa, imong suka. Mirisi ka, darling. Lain na kung diyan, mirisi. Gaba di mo, gaba. Gano man, dili na authentic love. No. Ang gugma sa Ginoo nato, bisan nakasata, gibisita ta niya. Bisan nakasata, gipakamatyan ta niya. Ganun wa siya mawad-i sa kadasig sa paghigugma tungod kay tinuod iyang gugma kanato. Amen? Nya tinuod ninyong gugma sa inyong bana. O, ni maningog ang uban. Murang nagplano na muglain. Doon na naman ko'y text-mate father. Bantay mo ang mga kabit, mas kiring pa sa inyong bana. Ang kabit, mas kiring pa sa inyong asawa. Meaning to say, dubliha ang inyong pagkakiring. Labwi ang mga kabit. Amen? Saan man mas kiring pa mang kabit? Yung uli sa asawa, may paywa ka mo ulit! O niya, ang kabit, niit na ka. Niya, ang imong sipon, naulian na. Chopa, ayaw kaguol, ako ng sup-supo. Grabe ka, kihastang sipon. O niya, ang bana, ang asawa, yaks! Murag way buot. Gisip una nga tiguang namang taka. Yang kabit, kiring kayo. Kiring-king. Unsay buhaton na to, I hope dili mawa ang ato paghigugma sa usag-usa. Nga naman, it is patterned by the love of God. The more dunay tao masayop, the more na dunay tao nga nakasa na to, di unta mausab ang ato gugma. Kay si Kristo, sa pagkabanhaw niya, wa man mausab iyang gugma sa mga apostoles. Wa man siya mingon, Pedro, dali ra, mari ka. Nagtapok der mo 11. Kay nabanhaw naman ko. Diin man mo. Sa nanghunaw si Pilato, diin mo. Ikaw, Pilipe, diin ka. Di ra ba mo tanaw? Mao na ni Ron. May lang mo kung mabanhaw na ko. Yan, diin man mo. Ikaw, Simon, Pedro, matiguang ka naman ta ka. Ikaw mo kinatiguangan sa mga apostoles. Ingon-ingon pa ka? Ingon-ingon na hinumdum ka? Hinumdum ka si mong saan ako, Dro. Masaya mong saan ako? Magpakamatay ko ni mo, Lord.
makakon ka, liar, evil ka, makakon ka. Digaan ga, gisaligan pa ka nako, dro. Nga mo ni imong ibaws nako. Unsa man akong pagsalig nimo? Digaan ta kag Yahweh. Asa ang Yahweh? Kay ako nang bawion, Pedro. Sa loyalty check, Pedro, tagak na ka. Bay, ambing Yahweh. Akong ihatag ni Juan, si Juan Rajod. Mapitay pinakabata sa inyong tanan. Kamo makatiguang namta mo. Nga putik mong itlog. Dili maayo ni. Ang inyong gibuhat. Wa mo kapasar. Kamo 11, wa mo kapasar. Di mo loyal nako. Si Juan ra nang pabilin nga apostoles karon. Mamili na kog usab. Ningon ba Ginoo? Wala. Ningon ang Ginoo, ang kalinaw maanaa unta kaninyo. Wa mausab ang iyang pagsalig ni Pedro. Wa mausab ang iyang pagsalig sa mga apostoles despite sa ilang rejection sa ato Ginoo. Kapila man ka gi-reject, kapila man ka gi-abandon, si Kristo karon naghatag ka na tog panigingnan yang atong gugma, the more kita mahigugma sa mga tao nga ni-reject nato. Amen? Sa mga tao nga ni marites nato, sa mga kita kas mga mirasol, mga marites, nimong silingan nga nagkatapad mo karon, ingna nga ang kalinaw manaa kanimo. Induta kayo. Umamay gisulti Kristo. Wa naman siya mangwinta sa iyang mga apostoles. Ningon siya, ang kalinaw manaa kaninyo. Yan naman ang nakausab sa mga apostoles, ang grabe nga gugma ni Kristo. In like manner, ang makausab sa tong pamilya, ang makausab sa usag-usa nato, dili ng pangwenta, kundili kaluoy. We are saved by the mercy of God, not by His justice. Unang natay devotion sa divine. Nabay nag-devotion ninyo divine justice dire? Hindi ta kapasar. Apil yung nagwali, hagbong, bagsak. Ang makapasara si Mama Mary because she is immaculate. Unang nga nakausab sa mga apostoles, ang gugma sa Ginoo nga wa mausab. In like manner, ang makausab sa imong tapad, ang imong gugma pod nga way pagkausab. Amen? Ina imong tapad, gilibak ko nimo? Ina, gilibak ko nimo wa? Ina nga ang kalinaw manaa kanimo. Nya pinaagi ni ana, makadungog kag storya kining tawhana gidaot kay ini ayaw usba ang imong kinaiya. Dubliha ang imong kaluoy, dubliha ang imong pagpangalagad, dubliha ang imong paghigugma. O ikaw na ang instrumento sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Kanang kanta bitaw ni Saint Francis de Assisi, nindot kay na. Make me a channel of your peace. Where there is hatred, let me bring your love. Where there is injury, your pardon, Lord. And where this... So, isunod na. There is peace. There is chaos, there is peace. Kasi nga, dili ako ang unang mahigugma. Kundili ako ang unang. Dili ako'y higugmaon. Kundili ako ang unang mahigugma. Hindi ito na? Di ka ka-relate, anak, kung ang atong pagkakatoliko hilaw. Pero kung atong pagkakatoliko hinog, nindot kayo ng storya ni Saint Francis de Assisi. Dili ako ang higugmaon, ako ang unang mohigugma. Ano magkaaway ang mga
mga banag asawa, mingon man ang bana, wa na ka mahigugman ako. Tinao, dili. Wa na ka mahigugman ako. Si Saint Francis, dili ingon ana, maguna-huna. Mingon si Saint Francis, dili ako ang higugmaon. Ako ang unang mahigugma. Amen? Dili ako ang sabton. Ako ang unang mosabot. Grabe, no? Ganong gubot atong palibot. Gubot ang atong pamilya. Mingon ang ate, wa kakasabot nako! Sayop din, ha? Kung sa isulti ni St. Francis, dili ako ang sabton. Ako ang unang mosabot. Ikatulo niyang punto, dili ako ang pasayloon. Ako ang unang mopasaylo. Magkauli lang aamong maayong kabubuton. Kun mangayo siya o pasaylo nako. Pero ang grabe nga mga santos di ay, dili ako ang pasayloon. Ako ang unang mopasaylo. Make me an instrument of your peace. Inyong bana karon nga way klaro, kini ipasaylo na ko ni darling. La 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 la. La la la. Pinausab naman ning akong bana, oy, asawa. Di naman yaw-yaw ka sa una, di naman ka magyaw-yaw. Sino mag la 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 la. Wa na mayaw-yaw, oy. Nya masyak siya, ganahan na siya muuli og sayo. No? Darling, no? Nausab na jud ka. Ningon po imong darling, kay nausab naman ka. So maglumba data sa pag-una sa paghigugma, una sa pagsabol, una sa pagpasaylo. Make me a channel of your peace. Manang Ebanghelyo karon, si Kristo ang hari sa kalinaw. Nga naman, ang iyang gugma, dili ordinaryo. Ang iyang gugma kanato, way sukod. Ang iyang gugma kanato, way katapusan. Ang iyang gugma kanato, way utlanan. Andam na mo, mahigugma sa inyong tabad, nga wa po'y kinutubad. Ugbaon ko ni Father, kung mabayad is utang ron. Nagsaad-saad magunin akong inahak, Father. Na mabayad ko no siya, Bernes. Merkulis na ron, Father. Gipost sa Facebook, kung sa mga nangutang nako, gikinahanglan pa jud nga akong i-mention ang inyong ngalan dinhi sa Facebook. Ingon mo, Bernes mo mamayad. Merkulis na ron. Emoticon. Ni-reply pod ang nangutang. Tinuod, niingon minimo nga Bernes. Pero, do na ba'y pizza? Gibutangan ba na mog tuig? Question mark. Emoticon. Ningon po ang nagpost, sorry na good, wa man dito'y tuig, no? Wa man dito'y pizza. Ang pangutan na karon, andam ba ka, mupaambit sa gugma sa Diyos, ngaway sukod, nga ato na dawat karon sa imong tapad. Kung andam ka mahigugma sa imong tapad, andam ka may gugma sa imong pamilya, nga way sukod, way katapusan, there is authentic peace in our hearts. Amen? Ready na mo? Wa may sukod ni. Sure lagi. Amen? Nawa maningog ang uban, no? Yahayaman. Way sukod sa baos. Ngipon sa ngipon. Lagos sa lagos. Dila sa dila. Way sukod sa baos. Ano na ang gi-promote sa kalibutan.
Tanawa ng inyong ipangtanaw nga Batang Quiapo. Di jud mapildi si Batang Quiapo. Kita jud daog ta, di ta papadaog-daog. Unconsciously, sa atong subconscious, di sa tapalupig. Tinoo dili. Ay, Mari. No. Si kuan ko no, imo mo kuno gipanabi Mari. Nga mao ni Mari. Sa isapat ni kumpare. Ay sapa. Ningon ton ang anak nga pa. Nagbinyo nako pa. Sa kinsa kay minyoan mo kanang silingan nato ba? Kana nasa Laos Mangga nagpuyo. Sa kanang So, ayog sabat ni mama nimo dong. Sa kanang pa? Igsuon mo. Ay lang yung sabat dong ha. Ayaw yung sabat. Sunod na po buwan pa. Magbinyo na ko pa. So, kasi po minyoan mo? Kandang atong silingan nga naa ibus sa santol. Ay, sabang mama ni mo. Igsuon gyapon mo. Puro din ako igsuon di ay. Papadyo ka baw si mama. Sunod na po buwan pa. Magminyo na dyan ko. Di ina ni kapugngan. Sakin saan po yung minyoan mo? Kandang atong silingan ubos sa sambag. Dung ay saba ni mama ni mo. Igsuon mo. Sa di na ni maayo. Musumbong na ko. Murag akong tibok silingan. Igsuon ako. Marua dyan yung papa. Wey. Munang niingon din siya. Ma, pasaylo ako ma. Mutugan ako sa tinuod. Ma, kanang babaeng nagpuyo sa mangga. Ubos sa santol. Nga silingan na to. Ubos sa sambag. Ma, anak day ng ni Papa, ako ng mga igsuon. Ningon po ang mama, ay saba dong. Dili si Papa ang imong amahan. Dili mo igsuon. Asti lang tikia. Ano, naabot man taad to? Wala nga, balik ta, why sukod? I hope, despite na may bawaan mo, ang mga sala sa imong bana, ay imong gipakaslan, ang sala sa imong asawa nga imong gipakaslan, kanang gugma nga way katapusan. Kibaw mo, kung mauna itong i-practice, daghan ang mausap. Kung ang imong gugma, way katapusan, sama sa Ginoo. Ang nakausab sa mga apostoles, ang gugma niya nga way pagkausab. Amen? Kanang imong bana, nga way klaro, kung ang imong gugma, way katapusan, malangit na. Apan kung imong gugma, may katapusan, kamong duha, may impyerno. Kaya doon naman may kabit. Kini ganahan ko ani kay caring man eh. Bisag di ni mo bana. Amen? Pahunong na ko. Ang taas na kong wali, no? Mubo man ta kang paria ka. Taas mo kang wali. Manang challenge na to karon, ang good news na to karon, nagisangyos mga apostoles, ang gugma, walay katapusan sa Ginoo. I hope mo na nato sundugon karon, Lord, ang akong gugma, wa na usay katapusan. Andam ko mo pasaylo ni akong tapan, na kanunay ko gilibak. Andam ko mo pasaylo aning akong mga kauban sa liminister, na kanunay ko gibuli. Andam ko mo pasaylo sa mga tao nga nakasa nako. Kaya akong gugma natakdan sa imuha. Ikaw ang akong dalan. Ikaw ang kamatuuran. Ikaw ang kinabuhi. Amen? Palihog manindog.